188 ka mga couples, formal ng giuso sa kasalan ng bayan, February 2025, simbolo sa ligon ng pamilya o malambuong dakbayan na pasundayag. Ang good news ng nga report. Isip kabahin sa pagsaulog sa adlaw sa gugma ug formal og legal nga panaghiusa sa 188 ka mamagtiayon gipahigayon sa Ozamis City Gymnasium adlaw nga Huwebes, Pebrero 13, 2025 ang kasalan ng bayan February 2025. Usa ka sagradong seremonya nga nagpatigbabaw sa bililhon nga papel sa ligon nga mga pamilya. Usa sa daghan na kaayo nga programa sa Asenso Ozamis Administration nga napaabot sa katawhang Ozamis sa mga misamis nun, uban sa pakigtambayayong sa Asenso Pinoy Party List ug bugos na suporta nila ni Governor Attorney Henry S. Waminal, 2nd District Representative Congressman Ando Waminal ug mga sakop sa Konseho sa Dakbayan sa pagpanguna ni Vice Mayor Bebby Neri nga nagsilbing saksi sa panaghiusa pinaagi sa kaminyoon sa mga couples. Sa mensahe ni Attorney Sam Norman G. Fuentes, Executive Consultant to the Mayor ug umaabot nga mayor sa Dakbayan sa Ozamis, iyang gipahayag nga ang maong sagradong kasal dili lamang usa ka legal nga panaghiusa sa duha ka mga individual apan usa-usab ka pormal nga pagpahayag sa ilang papel isip haligi sa pamilya nga nagpatigbabaw sa kamatuoran nga ang ligon nga panimalay maoy sukaranan sa usa ka malungtarong dakbayan. Diin ang panaghiusa og maayong relasyon naghatag usab og ligon nga pundasyon alang sa mas malambuon nga komunidad. Magpasalamat ko nung ginatagaan tag-higayon ini nga mopadayag sa inyo timbaya o congratulations daan no. Kining inyong pagtipon karon sa sagrado nga pagpakahiusa kay nahibaluman tang kasagaraan sa inyo dugay nga na nag-uban, nagtipon. Sama sa giingon ni Vice Mayor Bebby Neri kanina, kini panlantaw kini, isip himuong legal ang inyong paghiusa. Kini pod ato po ning ginasunod lang sa ato ang batikang balaod nga nagaingon nga sagrado ang pamilya. So kinahanglan legal ang atong pagtipon. Dugang pangbutyag ni Attorney Sam uban sa pagdumala ug paggiya sa Asenso Ozamis Administration uban ang Asenso Pinoy padayon ang dedikasyon sa lokal nga paggamhanan sa paglusad ug mga programa nga magpaligon sa panginabuhian, edukasyon ug seguridad sa komunidad. Din si Mayor Indy uban ni Vice Mayor Neri ug mga sakop sa konseho iyang gipasalig nga sila kanunay nagpakabana ug magpakabana sa kalambuan sa matag pamilya pinaagi sa pagpatuman sa mga inisyatiba nga naghatag og dugang oportunidad ug kaayuhan alang sa katawhan. Samtang gihatagan sab niya og gibugaton nga ang kalampusan sa pamilya usa ka kolektibong katungdanan nga nagkinahanglan sa panaghiusa ug suporta sa matag miyembro niini. Sa bando sa atong partido, Asenso Pinoy, uban sa Asenso Ozamis Administration, magpadayon sa kanunay ang atong administrasyon sa paglunsad o mga programa nga pabor sa atong pamilya. Ubos sa liderato ni Mayor Indy Waminal, usab uyog ni Vice Mayor Bebby Neri o sa ilang konseho, makasalig mo nga andam mo atiman sa pag-implementar sa mga butang o programa para sa atong pamilya, para sa pamilya sama sa pangkinabuhian nato, sa edukasyon sa inyong mga anak o sa seguridad sa atong komunidad. Pero dili ra taman ra niini ang mahimo sa ato ang lokal nga panggagahaman no. Doon na mo'y kaabag nga obligasyon sa inyong matag-isa ka pamilya.
Gamit ang usa ka pasumbingay, gisaysay ni Attorney Sam ang mahinungdanong papel sa mga ginikanan og ilang mga pamilya. Diin iyang gisugilon nga kini sama sa usa ka lansang nga mahimong hinungdan sa pagkapukan sa usa ka gingharian nga nagpasabot nga bisan ang gamayng kakulangon makahimo og dakong kadaot. Busa iyang gipanghinaot nga ang matag ginikanan kinahanglan nga mahimong lig-on nga sukaranan sa ilang pamilya. Tungod kay kung ligon sila, ligon usab ang dakbayan. Tugutan lang ko ninyo pagsaysay nga dunay usa ka manunulat nga pagbabalakpod no nakaingon siya sa unang for want of a nail the kingdom was lost. Sa langtod nga pagkaistorya tungod lang sa pagkawala sa usa ka lansang nahugno ang ingharian. So ingon ani ang pagsaysay niya niini no. Kamo ang lansang nga gahawid sa atuang dakbayan. Kamo mismo, inyo kamo kung hugot, kamo ang hugot nga maghawid sa inyong pamilya. Kung wala ang inyong pamilya, wala ang atong komunidad. Kung watak-watak na tatanan, wala ang inyong purok, wala ang inyong barangay, wala ang atong dakbayan, wala atong probinsya, wala ang atong nasod. So kini obligasyon ni ninyo nga kining inyong paglegal nga paghiusa karon. Dunay obligasyon nga pag-unong, dunay obligasyon nga pagpasensya, dunay obligasyon nga maggiya sa inyong mga anak. Sa katapusang bahin sa iyang mensahe, gidasig ni Attorney Sam ang 188 ka mga bagong magtiayon nga magpabiling ligon sa ilang panaghiusa pinaagi sa gugma, pasensya o pagsinabtanay samtang iyang gipunting ngang ilang mga desisyon dili lamang makaapekto sa ilang matag pamilya kundi makatampo o maghatag usab impluwensya sa kaugmaon sa dakbayan sa probinsya o sa tibuok nasud.